everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Lapag ka niya! Lamaw na nataga ka sa lantay, nagulawan ka sa kundagway. Mula. Anong gipuka mo ko mula? Ha? Naibaw na ko nga nung naayos andoy. Unsa? Ngano man ula? Ang trabong ko. Posible nga naan ni kay ang trabong ko. Unsa? Mauna gyud na ang nahitabo. Lula sabay duka na kay ko. Patulgaw na ko lawi. Tugsa ko. Unya na trabong ko nimo. Hirang tugsa ko. Unya na tamanagang ha? Kung maigo na tas problema, kung dili na mahimo to. Mong karon pa lang kinahanglan nga ato ng kababagan sinikay sa iyahang pagkatambalan. Sa? Lula sabay yan na pangilabot na ito silingan lang, uy. Padayon na di siya mapapanambal ya. Saan naman taon ko eh? May umaabot na gubat to. Gubat na si istorya ka, no? Oh. La, gutman ka? Sure ka? Ano yung magkagnagutman ko? Mao pa may akong pagpanihapon, magpakuman akong panihapon og usab. O mauna ni ang mikantop ta kong hunahol na. Ang kabong ko. La, suga lagi ito diskuhan nga mo nakita lagi. Ayaw na lang pagsupak-supak diha to ta. Ako may tambalan. Nahibaw ko kung unsay suga sa diskuhan og bato sa tabong ka. Ano day? Nakita na kag bato sa bungko, ha? Wa. Naaram nila! Naaram nila! Huwag di ka makakita, pero bituo ka! Pero ako man ang gibate. Nagtiguan na kay Kai. San? Nagtiguan na yung pagbati. Gawas pa, wala na yung taon ng panahon na nga ng katuhuan dili ng kanang imong gipanulti. Magilam! Pagilom ma, unsay wa. Bito! High-tech lang mo tanon. Hoy, toto. Oy, paminaw to. Paminaw na ko ba? Kakabot ko sa tabi god. Oy, mas isog pamangka na ako. Paminaw. Ayaw ismula ang akong kahibaw sa pagpanambal, ha? Ayaw ko nga tambalan. Surila. Ako pa rin nasunod sa akong amahan. O karon, ako ning ipasa ni mo. Si Pasang, di ko nalalay. Bahala ka niya. Nasa niyan dukol-dukol ay. Nakakita na ko. Nasa ba? Sakit na ka niya mo. Ako upol. Sige yan mo gigo. Gigo lang pirmi sa mong dukol. Mabugno. Mabugo. Nagikuan na lang. Mahadlo ka mabugo nga kanus amang ka na, bre. May dilo na. Ikaw na may magaling ka sigihan o dukol aron matarong ng utok ni mo nga may pilit sa imong bagal-bagal. Liwat ko na mo. Bangon na diya. Ay, paliwat ako. Bright ko. Ikaw bugong dako. Bangon na diya kay magplano na ta. Ay! Salamat ka na hilom ni tatay sa pagdukdok. Hindi kay katong na diha. Gabi na kaayo. Nay, tinuod kit kang gisulti ni tatay Andoy nga makapanambal ko. Uy, ayaw pagtuoan ang andoy. Katong na. Sige na. O na lang, Nay. Wa pa masag ko magduka. Nahala, sige. Ang sakit ka ning itapuan, no? Ang ano kang nalahos man ang kagit ni tatay Andoy paghikap na ako niya. O mura siyag napaso kay init ko nung akong kamot. Hala, no? Ang ano ka ni, no? Tata. Wala ko. Ay, paghuwi up diha, ha? Ka na kay ko. Kaya ka paminaw. So! Oo, paminaw.
Duka ka. Pikata ng mata ni mo aron makatarong kang pamati sa akong plano. Pikat ka la. Pikat ka. Pikatag maayo, hindi ka ba dukaon? Ako yung pikatan, dukulon ta karon ako nga. Ingon mo kay pikaton. Paminag maayo sa akong plano. Jalti na niya. Hutso. Nahibaw na ko sa imong buhaton to. Inani imong buhaton to. Ha, paminaw. Ayaw lagi paghagok! Pikata lagi. Pikata. Nihago ka magod ha? Oh, Pikata lagi ng imong mata. Pikat ka lang. Pikat ka. Maayo gud na parusunin apo ha. Pamati na kog maayo ba? Kinalang gamiton na nimo ang imong kagwapo. Oh, lagi. Oo. Sige la. Ako nang gamiton akong gwapo. Oh, kagwapo nimo niya. Human adto ka istambay sa ilang nikay. Magay. Ana ha? Ay sa lagi ka to. Unsa to? Adto ka istambay sa ilang nikay. Tinuod ka lang? Oh. Di na ka masuko nga mapaduol ko ni Nikay. Dili na tungod kay doon na kay misyon. Misyon? Usap na la? Kawata ang bertod ni Nikay nga mao ang trabong ka. Unsa sa mukha di kay? Mula sa boy. Imo mo ko ni magkawatan, di mo ko prehani mo. Uy, pamina sa lagi. Sorry la. Kami nagtarong. Ni alagita sa emergency nga sitwasyon. Sa kinahanglan nga makuha nimo kung unsa man ang naan ni Nikay. Susiha kung unsa jud ang nakaayo ni Andoy. Ganong maingon mo ito siya nga si Nikay ang nakaayo niya. Kana ang tuki. O kung imo na nang masose, kinahanglan magplano na taon sa pagdaot si Andoy. Pero kinahanglan mahibaw ka kung nganong naayo siya. Murag. Natug. Wala ako matug. Wa ko matug. Nasali ka. Murag listo na mo ipabuhat na ko lang. Murag listo na. Way lisod kung gamito nimo imong kagwapo. Oh, yan? Ogma ha. Nigara sa kanginang gwapo. Ni masta nga giingang gwapong kanahan. Hoy, paminaw! Ugma ba? Magsusi na ka dito sa ilan ni Nikay, ha? Human sa pamahaw yun. Panidi ang tanang panghitabo sa ilang bay ni Andoy. Og i-report ni Naka! Ikay! Tay, ngano tay, doon nakaisugo? Ay, tanawang imong klinika. Okay na ba na? Tay, dili malagi ko doktor, tay. Nganong gihimuan man ko ni magpayag nga klinika. Manambal ka. Tay, dili lagi ako ang nakaayo sa imong tagid. Ayaw ng pagsupak-supak diha ni kay. Ako ang masakiton. Ako ang nibaw kung unsay nakaayon ako. Ayaw na lang pagreklamo pa diha. Tay, kung gusto kang ilahon pati kang anak, no? Sunda ang tanan akong isugo nimo. Adali na. Tanawang imong klinika. Kana. Gwapo na ko. Usbon na akong katawa kay liding-liding. Wow, liding-liding. Liding man mo ko ni. Kinida. Ako lang sakyan ako noon lang siya tripping. Aron makapatuol ko pirmi ni Kay. Ako siya dadaan kamuting bagon karon kay magluto mi sila. Hey! Ano ka? Kaway buot. Tiguang ng tiguang kaya buot. Sa mo sulti. Karong ako pagsulti ha. Surila. Ha ang gintang sa itong edad o sa kamagbugal-bugal na. Surila. Ano sa bayan lang kung pakurati-kurati lang god. Mami sa konsala kung masulti ni mo kay imo mo kung pakurat-kuratan. Aron makamata ng utok ni ma. Nagmata mo kong utok la. Ug mata la. Wapon ko. Tanawa ko. Tutuki ko. Awa. Biko na. Ikisultin mo. Oo, gwapo na tuod ka. Di. Pero timan ni ang imong misyon dito sa ilang Nikay, ha? Malagi. Ako nang isuod sa kong utok. Mayo. Kung mao, lakaw na. Kanasa ko. Oh, doon may tulan sa tao dito sa kusina. Kikita ka. Doon dyan mo kumidyan ako. Hindi lang ko mamaway. Anha dia maglingkod ang imong
mamahimong pasyente, ha? Tay, di lagi taon ko, doktor. Unsa umi ako pagkabato ng pasyente? Ay, ako lagay bahalas promosyon. Bantay ka lang din, eh. Tay, sa sunod tuig ba? Muskwila na biyagid ko, ha? Oo. Baka eskwela na gyud ka kay muraghan mga atong kwarta tungod sa donasyon gikan sa imong mga pasyente. Oh, may tingali nga ato na lang butangan og presyo ang pagpatambal nila. Ayaw, tay, uy. Oh, gusto no dili sa tingal ni maayo. Kay pading lantas bayar ana. Tay, ako may gikulbaan ni mong gibuhat. Uy nga nakutahong kulbaan man ka. Ako rin bahala nimo. Ano na sige. Dinhi lang ka ha. Mato ko sa sentro. Mag-unsa maka sa sentro. Mainom na sad ka? Ay, dili, uy. Magsugod na ko sa atong promosyon. Ah, sige. Ha? Aris ako. Nawisa man pa ni Tatay Andoy, uy. Pero hinuon, mura man uga ako ang nakapabulin eh. Kaya dili naman ko niya kulatahon. Unya, iyanas kong giangkon ng anak. Pero, kinsagit ka ang akong amahan, no? Tinuod gid ka nga ako ang nakaayo ni Tatay Andoy. Ikay, may butag ha. Uy, Almo, ni alagi ka. Sayo hagod mo. Magkuha ko sa gilaban ni mama nimo. Aron di na siya mahago og hatod ini dito sa akong gisakan. Mao ba? Tuwa para ba gila ko sa Mama Melina, da? Ako lang paabuton. Busog yung kami ng kamuting bago nga ako gida. Nga pa'y ginamos. Alam, may kay Paris. Makatawa bitaw kung tiyo usahay. Ay. Murag ni santing akong high blood ha. Ni akong karibal. Anong sa iyong kinitawan na? Guwapo ra ba? Guwapo ra ba ni siya na? Lisod na nila? Saan na akong... Saan na akong gibati ron, ha? Saan na ako... Kaon ko no? Batuon baka kuning tawana, no? Di na lang. Ako ba'y bida ni? Lagi mo minalito ko. Buta lagi ko. Limtanan sa di ang kapitan? Oo lagi. Mahimong mo apil. Uy, ang sabi na itong po si mong tingog to. Pinaliding man lagi ka to. Niya man lagi ka. Bay, dali bay. Ang sabi mong dabay ha? Kamuting bagon o ginamos. Kalain mo po. Uy. Amuro mga Muslim bay. Amulo ni kay. Turungan mo tingog, uy. Mas may pa na ito na lutoon. Kana, kay lami kina. Sige. Ganahan sa kumukao na. Dili yung kanon sa parehas ni mo bay? Ha? Nga naman. Bas hindi ka magkawasian. Dili ba ka anad pagkawas bukid, lisod na kayo. Mukhaon ko oy. Ang bebe. Oo. Ako na niluto, anak, be. Ako na lialsa ni kay. Ni kay? Naunsa ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!